Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Dremong coffee, oh. Iced coffee. Thank you. Welcome. Adirang straw, oh. Thank you again. Hey, Andy. Mm. Imo tong amigo si... Kinsa nga na to? Franco? Oh. Nga naman. Amigo to nimo? Dili amigo. Kaila lang. Nga naman. Friendly siya, no? Ansa? Friendly. Hiyamat ragod. Kagusto ka niya? Ha? Kagusto ka ba niya? Pagsulti. Andy? Ihatag ti ka niya. Hey. Please, ayaw anak, good. Nangutan na ragani ko. Prangka lang. Prangkahan ti ka. It hurts me. Ha? Hibaw ka? Basta mo kilig na gani kaglaki. Nya na ako nagtanaw ni mo. Kurog dughan ako, anak. Tinuod ito. Hala, no? Tinuod ay. Prangkal ng pagkasulti. Hoy, Andy, ayaw ragod, ana. Higala ta, di ba? Oo. Higala ta. Pero, direktang pagkasulti ba? Kung ako'y gusto ni mo, dili ko makagigala ni mo. Oh. Ayaw, ana, Andy. Ning kalibutan na, kinahanglan yun nga mantigo kang makikigala. Tungod kay wa ka mahibaw, someday, nagkinahanglan tagtabang. Unya, kay mahigalaon man ka, wa ka masayod nga sa dihang naa ka sa kalisod, may muluwas nimo. Og nasuta nimo nga ang niluwas nimo mao ang imong higala. 'Di ba? Babes. Ana lang. Okay? Oh. Okay. Tuod di ay. Manorita, Ha? Asam ta? gikan diri sa coffee shop. Adto ta sa Larawan Beach. And Sunday man karon, gusto kong mukhaon og presko kayong seafoods. Yan sa may gusto ni mo? Gimingaw gyud kog kaon og tihi-tihi ay saang, nya sinugbang isdang katambak. Kalami. Okay, sige. Adto taglarawan. Franco, salamat sa mapaghatod nako ha. Salamat. Salamat. Ayaw sa ka. Mura mga dimigo. Uy, correction. Amiga. Uy! Ay, kanimo krisanta ko. Provida. Ug tungod kay alang nimo. Unsa? Ha? Tungod kay buutan kayo ka na ako. Dali. Kuyog una ta. Oh, kuyog. Asam da? Dadon ko niyo si mong customer. Provida. Kanang ba mga customer mo mga pamikap? Dili. Uy. Mga unta. Ba? Ang balibaran, tika. Dida. Kuan, kanang makagaba na ba tao ng pagkaon kung balibaran, di ba? Kaayo. Dali na. Ay, dali sir, miss. Di sinugbang isda na ko dire. Di asay barbecue niya. Di asay larang. Dali, Franco, dali. Dali. Pagpili ko sa imo. Pagdali. Sinugbang isda lang? Okay. Ma'am. Kanang sinugba niya. Tagpila man na. Ay, barato ra kayo. 350 ra. Mahal man. Muntukan mo ka. Mahal ba sa dong isda, sir? Kinikinilaw. Oh, kinilaw nga sunlutan. Oo. Aga to sang tagusan na. Okay. Tagay mi ana ha. Akong pakanunig lami ang akong bana. Ala no. Sir, Taonan. imo asawa? Taonan kayo. Vida. Asawa ni ba, sir? Pakasal mi. Ikaw niya ninang ha? Sure. Nesay bat, sir. Ganahan ka? Franco, gusto kag ba? Di bata ka ng batuli. Sana. Vida. Sir, naasay inasal na to, sir. Sige ma'am, 1/4 lang. Pwede. Oo, okay, kiyo. Ano ay may scan on diha, ma'am?
puso niya na bagwapo. Uy, baya, manang. Ako nang bana, uy. Okay ra. Sugot ra ko nga mahimong second party. Murag ka na to, boy. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Uy, charot ba yan ni mo manang, uy? Bitaw, sige, lingkod mo dire. Pila man ka puso? Dagko ba ng puso ni mo? Kana dahi mauna. O, dagko di ayana. Uy, upat lang ka puso. Okay. Paimotang mo dito ka. Ay. Ni naman day ko sa amo. Katong ko. Gutom ko na. Matukos kusina. Ay pagkahinampak aning dako. Wa man taw linong agoy. Wa say sudan. Ay, ato na lang kuskawas. Asa man is Franco? Wa man gyud maglungag. Kalakot. Uy, hala. Nagtimtala yung ginamos. Oh, lami ka ni. Pino kay ba? Bawd nun. Puti nga ginamos. Pusa na to ni Musito gamay niya silian. Kumbati na. Kalami. Oh, di pa ilaing gidana ko din he. O sa na? Tuhi-tuhi? Huh? Sa tuhi-tuhi? Tihi-tihi. Oh, titi. Oy. Pasustansyahan gud ka. Bida ni mo eh. Kapatalugbot ni mo, Bik. Wa tayo unay ang nilubuta, ha? Wa tayo unay, ha? Ilok Bida. inaya lang. Bida, oy. Di man siya kamuhatag higayon, oy. Kini nga itong gikaon. Oh. Gusto ba ko labing minus ani mga 700. Oh! Bida, tukal sa tabukao na ni taon, Chris. Bida. Sa bada, ay. Masiyuhan mo ni mo? Kaon diha, oy. Hab-hab ko to sa mahimo. Murag tukan ta. Eh, sige mga kwinta, pili gasto ni mo. Ay, dato o man ka. Kaon diha. Ay, finally! Ni Ana good Miss Larawan. Okay. Anak tadi oh. Dali na. Oy, mga miss, dali mo. Di ami lamian nga mga sudan diri. Di ay tinua, di sa tay sinugbang isda. Sabi niyo. Katambak lang ako, Miss. Sure, naa. Tihi-tihi na. No, Kinason, saang? No, nasa iskalo. O, kana. Tagsain mi Ana. Ano ta diri mo lingkod oh. At bagas baybayo nindot kayo view. Okay, sige. Hello! Girl, pretty girl! Oh, uy, hello. Hello, Franco! What a word, small. Yeah. Ngano ding naamo diri, Franco? Unsa? Niya sa mo? Pagituyos kay gino na magkita ta, pretty girl. Yes, handsome. Oh. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.